1,000 na imong followers sa imong Facebook page. Pero di gyapon ka eligible sa stars. Mao ni ang usa sa rason. Dilibot pasabot nga naka 1,000 na ka, ma-eligible na ka. Tawa ako lapas na maginig 1,000 kapin naman eh. Pero di gyapon ko eligible. Kaya kinahanglan ka magpaabot o 60 days ikan ka na himong 1,000. Pero kung mugamay po na imong followers hinday within 60 days niabot gyud na himo gyud ng 999, balik na po ka uno. So kinahanglan consecutive straight 60 days 1,000 followers na to sa pa ma-eligible ka sa stars.